kasalanan, sa dugo mo, O Diyos, gihugasan. Ang tibuok mong kinabuhi, imong gihalad, halang ka namo, ang tanan namo kasalanan, sa dugo mo, Diyos, gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun, simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Hesu Kristo, igabayaw ko ang akong mga kamot, sa tibuok namo nga kasing-kasing, magasimbahon ka, Jesus. Ang tibuok mong kinabuhi, imong gihalad, halang ka namo, ang tanan namo kasalanan, sa dugo mo, O Diyos, gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun, simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Hesu Kristo, igabayaw ko ang akong mga kamot, sa tibuok namo nga kasing-kasing, magasimbahon ka, Jesus. Pagasimbahon ka, Jesus. Pagasimbahon ka, Jesus. Mayong buntag sa tanan. Kung nagsunod mo sa ato ang series, nata karon gihapon sa buhat or sa Acts 26 nata karon sa ato ang series. Hapit na talas na ni sa kanto dalas nga topic para kani nga series. So next week mahuman na ni ang tibok series. So far ang ato mga nakatunan daghan na kaayo, no? So remind lang sa ato ang rason or sa ato ang purpose or sa ato ang tema ani nga series nganong nagbuhat ani nga series kay maong atong paninghuhaon nga ato ang simbahan kitang tanan mahimo tang disciple making church kita nga simbahan buhat disciples onya pinaagi sa pagtuon nato ani nga libro ang sa buhat atong makatunan ang ilang mga pamaagi. Din ato asang masundog atong buhaton karon, no. So ang tema nga bersikulo nga naa sa buhat 1 kutob sa 8, Acts 1:8 sa English akong basahon. Nagaingon dira sa Acts 1:8. But you will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses, telling people about me everywhere, in Jerusalem, throughout Judea and Samaria, and to the ends of the earth. So ang tibuok libro sa buhat kay mao ni ang murag ang iyang pundasyon. Nga di nato makita nga si Jesus Christ nagaingon sa iyang mga disipulo nga ang Balang Espiritu Santo magigiya kanila nga mahimo silang witness or mahimo silang ilang isugilon ang ngalan ni Jesus
dito sa Judea, Samaria ug sa bisag asa nga lugar sa kalibutan. So mo ni ang tema sa ato ang series. So di nato malimtan ngo ang purpose or ang goal nato ani. So karon kabuntagon atong tan-awon ang kapitulo 26, tibok 26. So ang context ani kay si Apostol Pablo gikan, so kung nagsunod mo sa series, gikan siya na priso for 2 ka tuig. 2 ka tuig nga na priso si Apostol Pablo, mao lagi gipasanginlan siya nya dili pa gyud proven or wala pa gyud kanang sakto nga ebidensya nga tinuod ang gipangsulti sa mga Pariseo sa una, pero gipriso gyapon nila si Apostol Pablo. Karon sa 26 mo ni ang time nga si Apostol Pablo muhatag siya og iyang statement or iyang storya or iyang gikan niya nga murag iyang dipensaan niyang kagalingon. Pero dili ni siya basta-basta nga depensa kay nga naman kay ang kastorya ni Apostol Pablo ani kani sa kapitulo 26 mao ang hari nga si Agrippa II. So karong time kapila naman to gibutang si Apostol Pablo ilang gipa testify siyang kagalingon pero murag bias man. So karon si Apostol Pablo ningon siya di na siya mag-istorya sa iyang gigamit niyang pagka-Roman citizen. So karon na siya oportunidad nga mag-istorya sa hari nga mao si Agrippa. So una unsa kay kinahanglanon nga iandam ni Apostol Pablo na kung for example matutag usa ka lugar niya makig-meet na sa usa ka ilado nga tao, di ba mangandam ang gid tao, sa magsulob tag nindot sa nina or kung sila mo bisita sa atoa magandam tag maayo nga pagkaon, limpyuhan nato atong balay. Karon unsa kay buhaton ni Apostol Pablo nga diin mo atubang siya sa hari unya iyang dipensaan ng iyang kagalingon sa mga akusasyon nga gibuhat sa iya nga gihatag sa iya nga wala na pamatud-an. Unsa kay giandam or andamon ni Apostol Pablo. So before ta moari sa atong kapitulo magampo sa ta. Labing gamhanan nagdalaygo ng mga Dios. Salamat kayo Ginoo. Ding laing adlaw nga gihatag kanamo Lord. Hindi kami makatuon nasad sa imong pulong. Gampo Ginoo nga ikaw unta Lord magahimong giya kanamo samtang kami magatuon sa imong pulong Ginoo. Hinawta Ginoo nga dili lang kini namo masabtan kung dili amo ni masud sa mong kasing-kasing Ginoo nga mo kaning buhaton Ginoo. Not Lord tanan nga butang nga ganahan nimo makatunan namo karong ani nga passage Ginoo hinawta Lord nga among ikinabuhi Ginoo. Sa ina na nga paagi Ginoo mahimaya ka sa mga tagsagsa nga kinabuhi. Salamat kay Ginoo sa tanan Lord. Yung tanan Lord ang gipangayo pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Again, may buntag sa tanan. So padayon ta sa Kapitulo 26, Tibok 26 ang tanawon. Pero, for tamuan to sa, di na to basa ng Tibok 26, pero ato siyang unsay tawagan gilay-ilahi na to siya og lain-lain nga punto. Gilay-ilahi na to siya og kaupat. So, ang una, ato makita dira giunsa ni Apostol Pablo pagdepensa iyang kagalingon. Una, makita na to dira ang karaan niya nga life ni Apostol Pablo, ang karaan niya nga kinabuhi mo iyang gisulti. Karaan niya nga kinabuhi. Ikaduha, iyang gisulti ang iyang encounter sa dihang nasugatan niya si Jesus Christ. Iyang experience sa dihang nasugatan niya si Jesus Christ. Ikatulo, ang iyang bag-o nga paglaom. Wala na siyang kagalingon, wala na sa bisag unsa kung dili naa ni Jesus Christ. O kinalasan ang iyang bag-o nga mission. So again, kung usbon, ang una, ginani pagdepensa ni Apostol Pablo, iyang gistorya, ang iyang karaan nga kinabuhi, iyang gistorya, ang iyang experience sa dihang nasugatan niya or iyang na-meet si Jesus Christ, iyang gistorya, ang iyang bag-o nga paglaom. Karon, wala na sa bisag unsa, kundi sa Ginoo lamang. O lastly, iyang gistorya, ang iyang bag-o nga mission. Nganong unsa may rason, nganong willing man si Apostol Pablo magpakamatay para nimo niyang bag-o nga mission. So muna, ang karaan nga kinabuhi ni Apostol Pablo, din makita na to sa 9 kutob sa 11. Akong basahon ni sa NLT or sa English, sa New Living Translation. Kaya mas sayon-sayon ako siya sabton kumpara sa Bisaya. Maglisod ko sabot kay lahom kayo. So, 9 kutob sa 11, ako lang ni-translate after. Gingon dira, sa 9, ningon sa Apostol Pablo, I used to believe that I ought to do everything I could to oppose the very name of Jesus the Nazarene.
10, indeed, I did just that in Jerusalem. Authorized by the leading priest, I caused many believers there to be sent to prison. And I cast my vote against them when they were condemned to death. Many times I had them punished in the synagogue to get them to curse Jesus. I was so violently opposed to them that I can even chase them down to foreign cities. So mo ni ang karaan nga kinabuhi ni Paul, iyang gingon sa King Hari ni Agrippa. So mo ni akong karaan nga kinabuhi. Ako yung kontrahon ang ngalan ni Jesus. Ang mga mo-follow ni Jesus, iya ko nung iyang kanang kulatahon or ilang silutan, no, iyang silutan kay na siya authority gikan kuno sa mga dagko nga mga priest atong nga time, na siya authority. Ingon siya, bisan pa kunog budaga na sila sa bisan asa nga city, iya ginanggok doon. Inana siya ka violent kuno against jugayo siya. Pero ko pangutan nga naman, unsa may nakausab ni Apostol Pablo nganong sa una iya man tong gipang discriminate or iya man tong gipang persecute ang mga Kristohanon, pero nganong nahimo naman siyang Kristohanon, no? So makita natin diri ang karaan nga kinabuhi ni Apostol Pablo nga dili uyon or kumbaga opposite siya sa iyang gibuhat karon. Opposite siya, so kumbaga ang karaan nga kinabuhi ni Apostol Pablo iyang gipang panisyan or iyang gipang silutan ang mga Kristohanon, no, iyang giingon iyang istorya sa hari. Ato makita diri nga ma-relate nato, no, sa ato ang mga kinabuhi. Kitang tanan nato yung mga karaan nga kinabuhi sa dihang wala pa nato na ilhan si Jesucristo. Og dili nato may kalimod nga kaning atong mga binuhatan sa una dili gyud uyon ang atong Ginoo ani. Basin naiuban nato diri nga daghang bisyo, naiuban nato diri nga nanginabuhi para sa iyang kaugalingon. No, bahala nagbaon sa kinsa na iyang matamakan or iyang mapakan, kinsa iyang maligsan. Basta okay siya, bahala na ng ubang tao dira. Kumbaga selfish ta ba? Kumbaga kung unsa atong gituan, pero naiuban nga wala kahibaw nga sayop dito yung gibuhat. Naiuban nga dili wala kahibaw nga sayop lang gibuhat nga naman. Kay wala pa mo sa kahibaw sa kamatuoran. Muna si Jesus Christ. Kumbaga ma-relate nato. Si Apostol Pablo nagtuo ato nga time sa diyang katukaraan niyang kinabuhi. Sakto niyang gibuhat. Kaya nga naman, nagsunod man siya sa ilang mga Jewish law sa una. Mo man na ilang sundan. Unya, iyang nakita mga Kristohano dito, pataka man silang istorya mo nang iyang pangsilutan. So kumbaga sa para ni Apostol Pablo, sakto ang iyang gibuhat. And the same sa ato nagtuotag sakto ni ato mga gipangbuhat sa una, di ta matug simbahan, di ta magampo, di ta basa sa Bible, maray lang kita simbahan, maminaw, maglingkod ra, balik sa tong karaang kinabuhi, bisyo diri, bisyo dito, bisag unsa nga klase nga kinabuhi para lang sa ato Pero wa ta nahibaw nga sayop na. Pero karon padayon ta sa dihang gistorya ni Apostol Pablo, ang iyang encounter, ang iyang experience diha ni Jesus Christ. Padayon. So sa 11 tanihonong, padayon ta sa 12 ningon. 12 kutob sa 18, gingon dra. One day, I was on a such mission to Damascus, armed with the authority and commission of the leading priest. Ingon siya, padung na kuno siya sa Damascus. So kung nagsunod mo sa series nato, kay bawtaan ni nga storyano, nga si Apostol Pablo, padung sa Damascus, dala-dala ang mga papeles para aproban, no, dito sa Damascus iyang igilakad ang iyang papeles dito para aproban nga tagaan sila kanang gitawag itugot nga ilang ilang silutan ang mga Kristohanon kung mahisgot about ni Jesus Christ. So mana padung si Apostle Paul dito sa Damascus. Verse 13 ingon siya, about noon udto, ingon siya, Your Majesty, I was on the road and a light from heaven brighter than the sun shone down on me and my companions. We all fell down. I heard a voice saying to me in Aramaic, Saul, Saul, why are you persecuting me? It is useless for you to fight against my will. Verse 15 yun siya, Who are you, Lord? I asked, and the Lord replied, I am Jesus, the one you are persecuting. Now get to your feet, for I have prepared to you to appoint you as my servant and witness. Tell people about you have seen me, and tell them what I have shown you in the future. And I will rescue you from both of your own people and the Gentiles. Yes,
I am sending you to the Gentiles to open their eyes so they may turn from darkness to light and from the power of Satan to God. Then they will receive forgiveness of their sins and be given a place among God's people who are set apart by faith in me. So muna ang experience ni Apostol Pablo sa dihang iyang nasugatan si Jesus Christ. Siya mismo nakakita. So samtang naglakaw siya dito sa Damascus, udtong tutok, nikalit og nay kahayag nga ni siga sa ilaha. Unya, tungod sa kahayag sa Bidlisio, murag na down silang tanan. Hasta yung mga kauban. Unya, nakadungog og tingog si Apostol Pablo. Ingon siya, Saul, Saul, nganong, why are you persecuting me? Nganong imo mo kong gi-persecute? So, ngutas Paul, kinsa man ka? Ginoo? Siya, karon gitagaan og sugo si Apostol Pablo. So, mo niyang experience ni Jesus. So, mismo si Apostol Pablo mismo, na-experience, nakita niya, mo niyang encounter ni Jesus. So, from siyang old life, no, karon nagkastorya na sa Ginoo, gisugo pagid siya, get on your feet. And yeah, I have appeared to you to appoint you as my servant and witness. No, sa ato ang passage ganiya, you will be my witness mo na giingon ni Jesus sa iyang mga disipulo. Karon, iyang gingnan si Apostol Pablo, ikaw po, you will be my witness. I have appoint you to be my witness. So si Apostol Pablo, nahimong witness ni Jesus Christ mismo, iyang experience. So, kumbaga, mo niyang experience ni Apostol Pablo, iyang gisulti sa hari. Ug mo ni nakapausab sa iyang kinabuhi, iyang experience ni Jesus Christ. So, totoo siya, sakto ang iyang gibot sa una, pero karon ningon, napamatud-an ni Apostol Pablo nga, sayop dito yung gipang buhat sa una, kay mismo si Jesus Christ ni confirm nga, ngano imo mo kong gi-persecute. So, dili ang mga Kristohanon kundi si Jesus Christ mismo ang iyang gi-persecute. So, mo dito nakarealize si Apostol Pablo nga sayop. Og, sa base sa ato ang gibasa nga mga passage, mga niagi, nipadayon sa Apostol Pablo, mo naabot na siya sa missions, no? Na siya sa missions, bisag asa siya, balik niya sa Jerusalem. Unya karon, suko ang mga katong mga karaan ng mga high priest mo nang gipapriso si Apostol Pablo, no? Ug mo na ning karong nga time nga si Apostol Pablo ay ang gi-defend iyang kaugalingon. So sa diha ato makita nga si Apostol Pablo nay genuine or nay tinud-anay nga experience or nasugat niya si Jesus Christ. Ug mo niya akong question, mo niya akong pangutana kanato. Tinud-anay bagid ka or nabagid tay genuine nga experience nga atong na encounter si Jesus Christ. Maybe lahi kang Apostol Pablo nihayag gid kita lain-lain tag experience. Sa ako ang experience lahi. It was a pastor preaching, nag-preach ako sa pastor unya nagsulti siya about ni Jesus Christ, about sa gugma ni Jesus Christ. Ug ako na experience nga si Jesus Christ na agid ay tinud-anay. Dito akong gidawat si Jesus Christ isip na Ginoo og mangluluwas. Kumbaga, sa unang panahon akong parents wa man gid sila nasipyat og pagtudlo about ni Jesus Christ. Bata pa lang ko, gisgutan na gid na sa among pamilya, sa among panimalay ang ngalan ni Jesus Christ nga naman kay akong papa pastor man, so suryaan na miya anak. Pero wa nagpasabot nga katong nga time ako nang gidawat si Jesus Christ or ako nang na-encounter si Jesus Christ mismo. Kaya nga naman, para nako kay mo lang storya lang to inanay na. Not until naabot ko sa time nga nahimo akong teenager, unya nag-apil ko sa ka camp. Nga to nga time, bugoy-bugoy mo sa nga time. Mauwaw sa tag feel na to OA kay ni mga tao rin, mga kuandre, ni mga campers nga basta lahi man tong experience, lahi sad akong baruganan sa una ba atong nga time. Pero ang pastor sa diyang nagwali siya, dili siya bag-o nga mensahe para nako. Dili siya bag-o nga mensahe para kapila na nagiwali sa akong papa, same verse, same story, same passage nga gigamit. But then suddenly lahi ra gyud para sa ako. I felt something really that Jesus or ang Ginoo tinud-anay gyud siya. And so that time I knelt before the Lord og akong gidawat ang Ginoo. And I realized nga I am nothing apart from our God, apart from our Lord Jesus Christ. That's why munang I asked Jesus Christ nga to, Lord, nangay ko sa kong pasaylo sa kong mga sala. Kung akong gidawat si Jesus Christ, isip na Ginoo og mangluluwas na ako. And that time, I can really say nga that was my experience, that was my encounter. Moto on time nga na-encounter nako si Jesus Christ mismo. And I think kitang tanan, naatay experience, lain-lain na itong mga experience, no,
na encounter nato ni Jesus Christ. Lain-lain tag-experience. And I do believe ikaw mismo naa ka kung sa dihang imog yung genuinely or tinud-anay gyud nga gidawat si Jesus Christ. Same sa ni Apostol Pablo. So si Apostol Pablo storya lang sa iyang experience. Hunahunaan na nga experience kanus am nga time nga imong gidawat si Jesus Christ. Unsa may panghitabo. Later taud-taud ato na siyang hisgutan ug balik. So padayon ta. So encounter ni Jesus mo na gisulti ni Apostol Pablo. Karon ikatulo, iyang bag-ong paglaom. Makita na ito dili story po ni Apostol Pablo nga na siya bagong paglaom. Dili na ang iyang kagalingon, dili na ang bisag unsa nga butangan ng kalibutan na, kung dili mao ni. Makita na ito sa bersikulo 4 kutob sa 8. Balik ta ningon dira. As the Jewish leaders are well aware, I was given a thorough Jewish training from my earliest childhood among my own people and in Jerusalem. Ingon siya, gitrain na gid siya. Kay kani si Paul, no, sumala sa ato ang series, usama ni siya ka leader or religious leader, pareseyo. Ingon din siya, if they would admit it, they know that I have been a member of the Pharisees. Ingon siya mismo, membro siya sa mga paresiya. Ingon siya, the strictest section of our religion. So muna siya pinaka-stricto kuno sa ilahang relihiyon. Ingon siya sa verse 6, muna yung gingon now. Now I am on trial because of my hope, yung paglaom ko no, in the fulfillment of God's promises made to our ancestors. Verse 7, in fact, that is why the 12 tribes of Israel zealously worship God night and day, and they share the same hope I have. Yet, your majesty, they have accused me for having this hope. Why does it seem incredible to any of you that God can raise the dead? Kumbaga, ningon si Apostol Pablo sa last nga verse, sa verse 8, ingon siya, anong di mo murag ng lisod man niyo tuhuan, nga ang Ginoo makabuhat og milagro, no? God can raise the dead. Paul, yung gikuha na yung kagalingon as patay atong wala pa niya nailhan ang Ginoo, karon gibanhaw siya sa Ginoo. So ingon siya nga, even ang mga Israelites, ang mga taga-Israel, worship sila sa Ginoo day and night for this reason. Na sila paglaom parehas kang Apostol Pablo. So mo din yung reason ni Apostol Pablo nganong ang iyang action bahalag prisuhon siya, bahalag makulatahan siya. Kaya nga naman ang iyang paglaom na sa Ginoo sa promise sa Ginoo nasugatan niya ang tinud-anay, ang kamatuoran ug mo na si Jesus Kristo mo na iyang gituhuan karon. Ug mo na iyang gi-follow. So kumbaga natubag ni Apostol Pablo ang mga pangutana nato ngano man, no? Like for example, usa ka pangutana, ngano man tum sa simbahan? Ikaw, ngano man tum magsimbahan? Usa ka pangutana, nganong magbuhat man tag missions? Nganong mag-discipleship man ta? Nganong mo kanta man tag mga praise and worship songs? Ano man, mindot man akong feeling, mao ba na atong tubag? Nindot pa akong feeling good basta mo kanta kong praise and worship song. Nganong mo arim ta simbahan, nganong mag-fellowship man ta? Nganong man ganing mutukar ta, ngano man, unsa may rason ani mga butanga? Ug mo na ang gitubag niya Apostol Pablo tungod kay ang atong paglaom bag-o na nana sa Ginoo. Mapasalamaton ta sa Ginoo nga iyat ang giluwas. Ug mo nagpasalamat ta mo na musimba ta mo daig ta niya ato siyang kantahan. Atong tumano ng iya mga mando, ang iya mga sugo sa tuwa mo na mo tag mission, discipleship, fellowship, kinahanglan ta gisugot sa Ginoo nga magtinabangay ta, magtabangay ta sa atong mga problema. So man na yung mga fellowship na yung gathering. Magtinabangay ang usa, isip nga pamilya. Kaya nga naman, we share the same hope atong giambit ang pareha nga paglaom sama kang Apostol Pablo sa mga Israel. Mao niya ang bag-ong paglaom. Sa una wa pa siya paglaom, pero karon gihatagan siya bag-ong nga paglaom sa Ginoo. Munang ang bisag unsa pay mahitabo ni Apostol Pablo aning kalibutan na murag maagwanta niya. Ngano man kay ang bag-ong nga paglaom naa sa Ginoo. Wala na aning kalibutan na. Muna gisulti ni Apostol Pablo. Bag-ong niya paglaom. Ug lastly, ang niya bag-ong nga mission mga sa 15 to 20. Bag-ong nga mission ni Apostol Pablo. Ingon dra katong iya nasugatan si Jesus Christ. Ningon si Apostol Pablo, "Who are you, Lord?" I asked, and the Lord replied, "I am Jesus, the one you are persecuting.
Now get to your feet, for I have appeared to you to appoint you as my servant and witness. Tell people that you have seen me, and tell them that I will show you in the future, and I will rescue you from both of your own people and the Gentiles. Yes, I am sending you to the Gentiles, to open their eyes so they may turn from darkness to light and from power of Satan to God. Then they will receive forgiveness for their sins and be given a place among God's people who are set apart by faith in me. So muna ni Apostol Pablo ni padayon siya sa verse 19, ingon siya. So gisugo to siya sa Ginoo nga mo nimong buhaton. Unya ni padayon siya sa verse 19, ningon siya. And so King Agrippa, so nagstorya gyapon siya ni King Agrippa, I obeyed the vision from the heaven. Siya, ako rang gituman ang vision gikan sa langit. Katong gipakita sa Ginoo sa ako rang gituman. Verse 20 ingon siya, I preach first to those in Damascus, pag-ato sa Damascus, iyang gistoryaan, unsay nitabo, that in Jerusalem and throughout all Judea and also to the Gentiles, that all must repent of their sins and turn to God and prove they have changed by the good things they do. So ningon si Apostol Pablo, nagtuman ra ko, muna akong bag-o nga mission. Kay gisugo ko sa Ginoo, ako siyang gituman o akong gipangsultihan nga kinahanglan mga pasaylo ang mga katawhan sa bisang asa, mga hintil man dito sa Samaria, sa Damascus, mga kapasayloan sa ilang mga kasalanan diya sa Ginoo para nasa lay kaluwasan. Muna gi sulti ni Apostol Pablo. So muna ang bag-o nga mission ni Apostol Pablo ang pangsangyaw sa kamatuoran nga iyang nakita o iyang or ang gisugo sa Ginoo sa iya. Og mo nang bago nga mission ni Apostol Pablo. Ating ato makita diri no nga ang mission ni Apostol Pablo dili lang kang Apostol Pablo. Bisag kita mismo. Kung atong basahon dito sa Matthew, nakita mismo gisugo sa Ginoo, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father. Ato makita nga ang Ginoo nagsugo nato mismo kini dili lang kang Apostol Pablo kundi sa iyang mga disipulo. Kita isip nga Kristohanon, kung atong itawag atong mga kaugalingon nga Kristohanon, ikaw ug ako, ang atong mission ang pagpagsangyaw, ang pagsulti, ang pagsugid sa maayong balita sa mga katawhan. Ang dako atong pangutanan ni nagbuhat ba ta ani nga mission. Yet atong gitawag atong kaugalingon nga Kristohanon, pero wala ta nagbuhat sa buluhaton nga isip ng mga Kristohanon. Kumbaga, kung moingon ka, engineer ka, pero wala ka nagbuhat og pang-engineer nga trabaho. Kumbaga, niingon ka nga IT ka, pero ang wala ka nagbuhat og pang-IT nga trabaho. Diba ka? Kumbaga, inaana nga pagastoryahan ba? Niingon ta, ni-claim ta, nga Kristohanon ta, pero wala na itong gibuhat ang buluhaton sa mga Kristohanon. Kumbaga, wala ta nituman sa sugo nga gihatag sa Ginoo kanato. Unlike na Apostol Pablo, ingon siya, iyarang gituman. The same as if kita nasa lugar ni Apostol Pablo, makaingon baka ta nga nituman rata sa Ginoo? Or basin mo ingon rata nga ay na-disobey ako sa Ginoo, kapila na kada adlaw, nisige ako disobey sa Ginoo. So ang bag-o nga mission ni Apostol Pablo dili lang para kang Apostol Pablo kundi dili ako ug imo. Atong mission mao ang pagsangyaw, pagsulti sa kamatuoran, pagsulti sa mga tao, pagsugid sa mga tao sa maayong balita nga mao si Hesukristo. Nya mo ingon ta, isud man kayo pagsugid kay ko kay baw, mo training ano mga inani nga butanga. Isud kayo. So karon, atong tan-awon, giunsa ni Apostol Pablo ang pagsugid. Padayon na nato sa pagbasa diri sa bersikulo 28 kutob sa 29. Gingon si Agrippa sa 28. Agrippa interrupted him. Do you think you can persuade me to become a Christian so quickly? Ingon si Agrippa ni Apostol Pablo. Nagtuo ka Paul nga sa imong gistorya, sa imong pagstory, sa imong life, mahimo sa kong Kristohanon, mahimo sa kong Christian, inana ka sayon? Unsay tubag ni Apostol Pablo, ingon siya sa 29, ingon siya. Paul replied, whether quickly or not, dali man or dili, I pray to God siya. Nag-ampo ko sa Ginoo
that both you and everyone in the audience, ikaw o bisag kinsa nga naminaw karon, might become the same as I am, nga mas pareha sama ka nako. Og nagpasabot ani Apostol Pablo, mahimong Kristohanon or follower ni Christ. Ingon siya, except for these chains, siya gawas aning mga gapos, kay gigapos mo sa Apostol Pablo, kay piniriso biya siya tunga time. And siya, then the king, the governor, Bernice, and all the others stood and left. Hawa din sila. So kumbaga, ang goal gid ni Apostol Pablo sa pag-story niya siyang life sa una, encounter ni Jesus Christ, yung bag-o nga paglaom, yung bag-o nga mission, kay iya ding i-persuade or iyang ganahan nga si King Agrippa og sa bisag kinsa na minaw, musunod niya, iyang gisangyawan sa pulong sa Ginoo. Nga mo accept pod sila ug mutuo pod sila, mo believe pod sila ni Jesus Christ. Ug mo gid na rason ni Apostol Pablo. Imagine, akong gingon ganina si Apostol Pablo nagbarog ato nga time para i-defend ang iyang kagalingon, di ba? Para maluwas siya. Nga naman, gipriso siya for duha ka tuig, walay na proven. So karon na siya chance nga i-prove niya ang kagalingon nga di siya guilty. So unsay gibot ni Apostol Pablo? Nang sangyaw hinuon. Pinaagi sa iyang testimony, siyang life testimony, iyang experience, iyang karaan nga kinabuhi, iyang encounter ni Jesus, karon bag-o niya nga paglaom, karon bag-o niya nga mission. Iyang gignan siya Agrippa, giampo, iya pag gignan siya Agrippa, nagampo ko nga ikaw ug sa bisag kinsa nga naminaw karon, masama na ako, musunod ni Jesus Christ. Og mo na atong tan-awon karon. Amo ingon ta nga di mo ko kibaw unsaon. So sumala sa gibuhat ni Apostol Pablo, I think kitang tanan makabuhat ani. Ikaw ug ako. Atong life testimony. Simple kaayo nga pagabuhat ni Apostol Paul sa iyang life nga testimony. Una, iyang gistorya, ang iyang karaan nga kinabuhi. Ikaw mismo kibaw man ka. Ako mismo kibaw ko unsa akong karaan nga kinabuhi. Kinsa ko before nako nailhan si Jesus Christ. Namo yung papel og lapis da isuwat dra. Kinsa ka before nimo nailhan si Jesus Christ. Unsay mo mga binuhatan sa una. Sa Apostol Pablo, iyang gisulti, iyang mga binuhatan, iyang gipang-persecute mga Kristohanon, iyang gipangulata. Inana. Una yung karang kinabuhi. Pero siya kay bawang accept yung gibuhat. And then karon iyang experience si Jesus Christ. Sa dihang iyang gidawat si Jesus Christ. Sa dihang nituman siya ni Jesus Christ. Si Apostle Paul, pagpadong niya sa Damascus, ako experience katong adto kog camp. Ikaw, unsa man imong experience? Ibutang drop. Time nga imong na-met si Jesus Christ kanus If kung wala pa nimo na decidean nga mo dawat si Jesus Christ, bisan karon ang time. I challenge you this morning. Una agmayo. Basin karon ang time nga ikaw. Kung yampo ang Ginoo, hikapo nang imong kasing-kasing karon. Imong ma-experience mismo si Jesus Christ. Ug dawaton nimo siya. Ihip na Ginoo og mangluluwas. Mga kakapasayloan si mga kasalan kaniya. Ug talikdan nimo imong karaan nga kinabuhi o magkinabuhi ka karon nga bag-o nga kinabuhi. Unya atong after sa imong kinabuhi, sa dihang imong nadawat si Jesus Christ, unsa na may nahitabo sa imong kinabuhi? May biniatan na kag church, ni-active ka sa pagpangalagad sa Ginoo, ikaw rin nakahibaw, anak, ako rin nakahibaw sa dako ang experience. And then, imong new mission, unsa man imong bag-o nga mission. So, imong karaan nga kinabuhi sa una, mo niya akong mission, mo niya akong goal, madato ko, mainani ko, pero karon sa dihang na-experience nimo si Jesus Christ, unsa man imong bag-o nga mission, unsa man imong mga pamaagi nga makashare ka or makasangyaw ka sa pulong sa Ginoo. Inana ka simple. By telling people about our testimony, our experience, ang ato ang experience sa dihang na-meet nato si Jesus Christ, atong karaan nga kinabuhi, sa dihang atong nadawat si Jesus Christ, ug atong bag-o nga kinabuhi karon ni Jesus Christ. Simple sa inana. Simple na kayo, imo rang istorya. Wow, chika-chika mo sa mga friends, inana. Imo rang istorya, imong karaan nga kinabuhi. Imo experience giunsa nimo pagdawat si Jesus Christ. Unya karon imo bag-o nga kinabuhi ron, na nakay bag-o nga mission, manang ganang ka mo share sa pulong sa Ginoo. 'Di ba? Sayo na kayo dito kinahanglan nga mag-training pa ka, Bible study pa ka, nana. Pero ako nag-ingon nga muundang na ta pagtuon sa pulong sa Ginoo. Pero kung ganahan gid ta, no? It's not that nga kuwang ta sa training or wala ta experience or di ta kahibaw.
It's just a matter of ato ang willingness nga mo follow sa Ginoo or mutuman sa iya mga mando. Ikaw ug ako gimanduan sama sa Apostol Pablo natay bag-o nga mission mao na ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Sugdi sa pagsugid or sa pagstorya sa imong experience mismo sa Ginoo. Ug makakita ta diri mga character sa Bible nga bisag kinsa lain-lain the same silang gibuhat. Hinumdum mo atong blind man nga giayo ni Jesus Christ. Unsa may gibuhat pag uli niya sa iyang city sa Decapolis. Gipangutan na siya unsa nitabo mo. Iya ra gistorya. Giayo siya. Mora gipangutan na siya unsa makinsa man ka. Okay ba? Basta mura to ko experience. The same sa to sa to experience ko wala to na experience ayaw isulti ay nagpadungag-dungag diha unsa experience isugid. Ang importante na makasangyaw ta, nga giunsa ta pagbag-o sa atong buhi nga Dios nga mao si Hesukristo. Ikaw ug ako kung nagtuo ka at tinuod ang atong Ginoo, gibag-o ta niya, ato nang isulti, ato nang isugilon. Challenge mo nako karon. Sugdi bisan sa inyong pamilya man or sa inyong friends, basi nagkapi-kapi lang mo dira or naniudto ba mo ron or nagdungan mo dira panglaba or unsa yung gibuhat. Sugdi og storya sa imong experience Jesus Christ. Sama kang Apostol Pablo. Ningon siya, dali man or dili, basta nga ako akong giampo sa Ginoo, nga masama mo na ako. I hope ngayon anak sila tong mentality atong panghunahuna. Nga, madali man or madili, basta mo share ta sa atong experience sa Ginoo, sa atong mga kaila. So akong gi-challenge, sugdi karon mga kaigsuonan. Pagtuman ang sugo sa Ginoo, kanato magampo ta. Daming kamahalan ug dalaygo ng mga Dios. Salamat Lord again sa imong pulong nga nagapahinumdum ka namo Ginoo nga sama kang Apostol Pablo among experience da kanimo Lord malain-lain man pero Ginoo amo kining magamit para masugilon nga ikaw buhi og tinuod nga mo'y nagbag-o sa among mga kinabuhi mo'y naghatag ka namo og bag-o nga paglaom Ginoo mo'y reason mo kami nagsimba, nagadaig, nagabuhat sa imong kabubuton Ginoo. Kay tungod imo ming gibag-o Ginoo. Akong giampo Ginoo, nginaw ta Lord nga tagaan mi nimong kusog. Pinaagis mi barang Espiritu Santo Ginoo. Nga musugilon sa imong kamaayo dire sa imong kinabuhi. Pinaagi lamang bisan sa simple sa story sa imong kinabuhi Ginoo. Kung unsa mi sa una sa dihang naka-decide mi nga modawat ug mo-follow nimo Ginoo. Ug karon among kinabuhi karon nga bag-o na nga imo nang giusab Ginoo. So, salamat kay Ginoo akong giampo Ginoo. Nga sa tanan naminaw karon sa imong pulong Ginoo. Padayon ug pagsangyaw, pagtudlo sa kamatuoran din ikaw Ginoo among Ginoo ug mangluluwas. Salamat Lord. Kinahanglan akong gipangayog pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.